Napatay sa hiniusang puwersa sa Talomo Police ug Santa Ana Police sa Davao City ang usa ka notadong sospek sa pagpang-hold up ingon man illegal nga droga. Gilang napatayng sospek nga si Gregorio Lim, 33 anyos. Sumala sa kapulisan, unang nagpahigayon og test buy mga personay sa Talomo Police ug napalitan gyud ang sospek. Diyang gisunod ang pag-serve sa warrant of arrest, kalit kuno nga misukol ang sospek ug napusilan kini. Nadala pa kini sa ospital aron maluwas pero dead on arrival na kini. Ang mga nabiktima sa sospek kalabot sa pagpanelisi miadto sa area kung asa gihimo ang buy-bust operation ug positibo nilang gitudlo ang sospek nga mao'y namiktima kanila. Si hold up, akyat bahay, kompleto ni siya. Nya maligyag siya bu. 40 mil, checking up 56,000, bracelet nga gold, 2 ka relo. O karong hapon na sa dinhi. dahil nakabalita man ko kung mga tao, boss, naikuan dito boss. Basig mo na tong nagdali sa imo. Kwarta, cash good, sir. 14,700 yun yung nakuha sa kuha.